Okay na. Kung karon, dayon kita. Kay, nahibalo ang tanan nga ang yuta ugaw na kayo. Og manggani nga sudlon kini siya og tinuod nga mo pahunong og paundang sa ilang mga kalihukan nga dili na angay ipadayon kay ilahan ang gikuhaan o kagahuman ang gahimo niini. Ako naga-istorya karong mga orasa nga ang tag-iya ni anang kagahuma gasakit na yun ang duga ni ana o gapadulong na gayon ang kalayo nga maoy mo kaon aning mga tawo nga dili mo tuo og tag-iya. Kay ang yuta naagi na sa tag-iya. Naay nawong, na itsura, na pangalan. Nagapakaon sa inyong tanan. Aron kamo mga buhi o magpadayon o tuyok-tuyok kaning yutaa. O manggani mawadan ka na siya o gahom o katungod o titulo sa iyahang pagkatag-iya aning yutaa. Naibalo ka mo nga delikado na ang panahon. Kay dili ka na siya pwede ipadayon. Kung manggani, mao ka na'y iyahang binuhatan, o mao ka na'y iyahang kahibalo nga maoray iyahang gigunitan. Unya ka na siya, dili ka na niya pwedeng ipadayon o mubakak siya mismo sa iyang kaugalingon nga hinin mo o iyang kaugalingon nga kasing-kasing. Hilabi na kung ang tinuod istorya makaayo sa iyang pamilya, sa iyang anak, sa iyang asawa, sa iyang ginikanan, o sa iyang kasulatan. Pero ang ako ang panultion na nagpatunga-tunga sa tanan nga namati niini. Kay ang ako ang panultion dili pareho sa iyaha nga untimano. Kung manggani may sakpan ka mo nga inglapas sa iyaha. Pero ang ako ang nagpatunga-tunga ako kay ako nahibalo nga dili ako gusto og makabuhat og butang nga maoy makaingon nga maalkansi ang ako ang mga tawo o mga pamilya nga mutuo sa dahatag o kusog o pagkaon o kaayuhan sa inyo ha. Nga kining tanan, dili kini siya pwede na putlon kay ang istoryahan niini ang mga kagahuman nga ang naigulitan sa lalaki.
Kaya nahibalo ang mga tinuod nga mga lalaki nga ang ilahang angay gunitan nga kagahuman dili ka ng numero nga sila rin binuangan. Kaya sa tinuod walay numero nga maoy muhatag og kinabuhi sa mga tawo nga intuo og tinuod nga kagahuman. Ug mangani nga wala kini ninyo masabti. Ang mga wala makasabot dili ka na siya kargo de konsensya sa Diyos Ginoo nga maoy gahatag og nahuna og pamilya sa inyo ha. Kaya wala mong gani ka na wala ka mo'y pamilya. Walay muhatag sa inyo ha. Og pagsabot walay muhatag sa inyo ha og pagtuo na maoy angay ninyo nga pamation, sundon ug buhaton. Kay nahitabo na kani sa mga niaging panahon nga mga walay pagtuo ang ilahang masunod kaluoy ug wala gayud kini maluoy sa ilaha. Kay mao ka na ang gahom sa Ginoo nga maoy ipakita sa mga tawo nga musupak aron dili na kini mausog og dili na angay buhaton sa bag-o nga kasulatan nga maoy ipabasa ang ipadungog sa mga tawo nga namuyo bisan asa aning kalibutana. Ang kasulatan nagasulti nga sa kalinaw magpuyo o mupaingon bisan asa. Ang kagahuman nga maoy gahatag ninyo og kinabuhi. Og ana ang atoang istorya. Maorat na ang atoang masulti. Aron ka mo dili ka mo manupak nga nganong inlapas ako sa kasulatan nga dili ka na akong katungod. Pero naay katungod ang tag-iya nga mubuhat sa unsay angay niyang buhaton. Kung manggani madili na makaon og tawo. Nga pagkahuman nga ipasabot nga ang kalinaw maoy tinguha sa anak niya na kay kasing-kasing ka na sa iyahang amahan
ug ang anak niya na nagpasalipod sa iyang kasulatan. Tungod kay lami ang iyang istorya. Dili kadaot ug dili binuang ang iyahang ipadungog nga istorya sa iyahang mga higala, silingan, mga pamilya ug mga unsa pa dinha nga namati. Kay mao kana ang lami pamation. Mao kana ang lami nga pagapaminawon sa lain nga termino. Kay dili man pwede nga ang itsura sa tinuod nga lagunit og kasing-kasing sa kaanyag, kahinlo, kaayo, ug katamis. Sa tinuod nga giistoryahan, unya, wala na'y lami ang imong kaistorya kay insapaw na siya. Sa tinuod nga mao'y gagunit sa kasing-kasing niya na magsakit. Magsakit ang lantaw sa mga bagong tubo. Sa mga tinuod nga makasabot og istoryahan og klaro nga istorya. Unya karon, ang pangutana niya na nga og kinsa ang gipili nga abay respeto ang namati. Kaya walay respeto ang namati, mag-abot ka na sila sa lamisa nga angay ninyong pag-istoryahan. Kay naatay gitawag nga lamisa kung asa kita mag-istorya ug kinsay inyong mga ulo-ulo sa inyong mga rason ug mga una-una. Sa lamisa ka na siya mag-abot. Kung kinsa ang gipili sa tinuod kasing-kasing na mao'y makaangkon ug mao'y muhatag ug bag-ong kinabuhi ug mabuhi pa ang musunod ug namati niini. Kaya dili naman ganing musunod og mamati.
ipasabot ana dili na kana sila pwedeng mabuhi. Nangayo na kana sila sa ilang gustong tungayoon. Kaya ang buhi na kana sila respeto o pagtuo. Naaka na siya kahadlok sa kadahuman. Na mo'y gagunit sa tinuod kasing-kasing. Kasulatan. Nga maghatag og kadahuman. Nga bisan og dili siya motingog. Naa siya gahong nga mubuhat bisan unsa sa tawo. Nga angay hipuson o buhion. Kanang tanan. Dili pwede o dili ka na siya masabtan. Kaya dili ka na siya masabtan. Nalantaw ako sa inyong tanan. Na ang gapuyuan ninyo taa, ang inyuhang motibo o kagustuhan. Nga inyo lang gayong binuangan. Ang kasing-kasing nga mo'y tag-iya. Na mo'y gapakaon sa inyong tanan. Og kaning tanan, narehistro kini sa inyong mga nauna. Ang tanan nga nakadungog niini. Dili magbahay kung wala na sila pamation. Kung wala na sila sundon. Ngangay nilang paminahon. Kaya ang tinuod ka na siya manulti. Dili ka na siya pwedeng himuong. Dili tinuod labi naon. Naa ka na siya ipakaon. Kaya nahibalo ang dili tinuod nga wala siya ipakaon. Batok sa tinuod nga naay ipakaon. Kanya karon kay wala man jud kay kutkot na istorya nga naay binuhatan nga nautan og hugaw. Ang kasing-kasing nga mo'y atong gistoryahan. Kinsa aning yutaa nga maoy musupak kay papirmahon o pasultihon nga kining bayhana hugaw o dautan nga dili angay himuong ginikanan nga maoy nagpakaon sa inyo ang tanan kay mao kana siya'y sinugdanan
Kung mao ka na'y gipili na maoy magpadayon nga maghatag og kalinaw og gugma sa tanan nga namati og naapag sila'y pamati kaya wala na'y pamati. Ang nataon na unta na ibalo. Kayang nataon na. Dalang tao ka na siya. Sa tinuod na maoy iyahang giistoryahan. Or angay na ka na silang tanan maghikod. Kung ang tinuod na ilang giistoryahan, dili na mao ang ilahang sumbanan o pag-aistoryahan. Kaya nahibalo sila nga ang kabaliktaran nga sugo niya na walay ipakaon o walay istorya nga ihatag nga maoy mo pa daguygoy sa inyong mga dalunggan. Aron ka mo magpadayon og kaon og naa pa mo'y kaalam. Dili pwede ang usa ka yuta nga gatapok ang mga tawo nini na wala na tuhuan. Labi na og musultig dili ka moilong. Kay sigurado gayon nga ilistahin mo pangalan og diin kagikan. Pilipino ganit ang namusupak o gabalingang Pilipino. Ngangayang pagtuo, kaayo o katarong sa inyo ang tanan. Angay kang bunalan. O dili ganit ka Pilipino nga moingon ka o hilom. Walay sulod ng imong ulo. Ang sulod sa imong ulo, o kinsa ray gapakaon sa imo ha. Limitado ang imuhang panghuna-huna. Ang lantaw o dali lang kang uuton. Kalkulado ka mong tanan. Kung musupak ka mong kasing-kasing. Kaya kasing-kasing dili ka na siya pwedeng pahilumon. Kung naa ka na siya angay na ipadungog sa inyong tanan. Tungod kay dili pwedeng tulihan o gamiton ang tinuod sa mga tao nga mga dautan. Labi na og naayamahan nga namati gawas.
sa inyong kayutaan. Kay dili ka na sila pwede magpasulod og mga tawo nga walay pagtuo ug amahan nga magmadlokon nga pangdaoton ang ilang mga pamilya, ilang mga kasakupan kung asa sila dapuyo o gahatag o gugma sa ilang mga kanasuran. Sama sa akong gisulti. Ang tumoy, katarong, o wala mga ni katarong, angay ka mong sudlon. Aron ka mo makaila o unsay inyong kagustuhan. Kay musupak man di ay ka mo og katarong. Nga ning gilublog ka mo. Kay naapagamoy gipangkaon. Nga dili mo tuo og katarong. Kaya ang tinuod, dili ka na siya musugo o dauta. Ang inyong kaugalingong pamilya o mga silingan. Kung dili ang usa ka lugar nga nang gitapok. Nga dili na kini makaila o kaugalingon nilang mga silingan o gigala. Unya og kamo na isulgon sa inyong mga binuhatan. Wala na ako'y dapat isulti pa kay ako nagpahayag kayo sa inyo ha. Ako'y nagpadayag na katarong ang lami puyan. Kay makaayo gini sa tanan. Ang katarong buhatag gini siya ug unsa inyo ang mga kinahanglanon. Ang kadaot mukuha kini siya sa inyong mga kinahanglanon.
maga sugod. Kaya wala man gani. Luod ka na siya. Pamation. Kanya karon. Dili magyud pwede. Nanay usa ka lalaki. Nga musulti. Nga naa sa iya tanan. Ang gusto sa usa ka babaye. Kay kanang laki ha. Nabasa ka na siya. Nga dili siya makatubag. Kung kinsa. Kanang lakiha nga yang gibasa. Kay dili gina siya. Nga siya. O gani nga iya ka nang itabo. O iya kang tuhaon. Naibalo siya. Nga wala na gyud sa ilaing pangitaon pa. Kay nabuhat na ka ng tanan. Base sa inyong mga pangitaon sa inyong mga nakita. Aning lugar ha. Ug kamong tanan. Nga nangasakpan. Nga nung nagtapok mo aning itaa. Unya gani nga magpadayon ka mo og tuo. Nga kana siya. Maoy siya. Inyo ha ka nang gibinuangan. Unya gatuo siya. Nga wala siya binuangi. So wala na gid mo'y angay pang istoryahan sa yuta. Nga wala na gituhuan. Kaya nagkaanam-anam og kaduol. Ang akong panuntion kung asa gid kamo angay padulong kay manguli mong tanan kung asa kamo gikan. Kada adlaw, kada istorya ninyo. Painit ng painit ang inyong padulngan. Kung anas gusto mga buang dugang karon mga istorya ha kay nahot na ng bateri. Ang mic.
ato ang ipadayon. Ako kayong itulisok sa inyong mga una-una. Nang napakaon sa inyo ha. Gibalusan ninyo ang pakaon ng tae. Gibuang ninyo. Gikuhaan ninyo katungod. Og inyuhang gitamas-tamasan ang iyahang pagkatao. Ang tuloy mabot ka na sa inyong ulo. Nga naagayoy. Katungod nga mamati niya na. Wala gayod ka mo isulti. Ilabi na. Og solido. Ang namati. Kay nasyon ka na sila. Dili pareho ninyo. Nagatuong og naapay mo laban sa inyo ha. Kung magsakit na gayod ang tag-iya ni anak. Kay balo ka mo nga mga on lang gamog pagkaon. Kung wala na gani ipataon sa inyo ha, mangalit lang mong panglupad o bisang asa mo padulong. Masulti ka niya. Ayaw sagot niya. Masakit ka mo. Hindi ka na siya pwede. Masulti ka nito mo ayaw sagot. Ayaw niya mo sunod. Kumasa ang kinabuhi. Ang magatag ang kinabuhi. Masulti ka mo ayaw sagot. Kaya masunod ka mo. Kumasa ang kinabuhi. Ang di istoryahan ni anak. Kung nasa din siya, ipili. Kaya papiliwan man ka na siya anak. Kaya ang pagkaman yung pili ni anak, kung sigurado na siya, pirmahan ka na niya, na hindi naman ninyo pwedeng istoryahan ni Tara. Kita man ni Tara. May mga intanto na mo yung anak. May mga tao na dili ninyo ang may makitaan. May mga klase na bilan lang na wala pa ninyo makikit. Ibalay ka na ninyo marespetuhan. Kami naman yung nasulti ka ron.
na dili kini siya pwedeng mustulti kung wala kini siya na isulat. Kung mali ka ng bayana na dili mupili, sa tao nga may gatag niyang proteksyon, sa iyang kasing-kasing o sa iyang espiritu. Patiliya ka na siya napapirmahan, na hantod sa kahanturan dili na pala siya pwedeng masamot. Sa pag-iya ng yuta, pwede pag-iyahan ka ng yuta. Kung dili mo na ito, kung tato mo may banaw ang bigla. Gikan kini sa sinugdanan. Dili kayo inyong himo-himoan ang istorya. Ako kayo matamo inyong giminuangan. Nahimo na siyang laang karon. Inyuwakan ng diserbisyuhan, isulitdan, o diproteksyonan. Kung ka na siyang tahana, napinabaw ka niya. Kanang iyahang dipangga na anak, madili niya pwedeng mabinuangan. Pero magsidi pa na siya ang bundok. Kaya buhaton niya tanan, ang kagustuhan siya anak. Subukan mo niya. Ang babae na namin pasagot ang pagdungog. Dili pwede nga magpabungan kini. Ang magpabungguan. Dili ka na siya pwedeng istoryahan sa kananati o dili tinuod ang iyahang mga ipanghulian na istorya. Kaya sa tamang gani ang gagmay mga bituon din ha. Mapil ka na sinaog ka.
lubagan. So, makikistoryato mo sa inyo ang mga may kaistoryahan. Baka naman na ako may kasulatan na naay pinirmahan ang tamo nga makabasal makasabot istoryahan. Pareho ang gusto nga sukol o kagahuman o Ginoo nga matitira. Kapirmaha ka na sila. Akong usbon. Unsa man gani? Ang angay ninyong ipadayag sa inyong mga tinguha. Diferensya ta. Dili gyud ta pwedeng mahimong pareha. Kay lawas o kasing-kasing ang ako ang giistoryahan niini. Og nahibalo ako og unsa ka nang inyo ha. Og kamo na ang makasubag niya na. Kaya nga ko paniguro. Nang lawas. Iya kini sa Ginoo. Kaya ang Ginoo, dili ka na siya mubakak sa iyahang kaugalingong lawas. Ilabi na. O unsa iyahang mabati o mabuhat o unsa ipasulod siyang lawas. Mao ka na nga diferensya. Ang atong mga tinguha. Gawas sa lawas nga ako ang gistoryahan. Ang kasing-kasing. Kaya ang kasing-kasing. Dili ka na siya pwedeng tawagong pareho. Kung manggani, batok ikaw. Sa kasulatan. Nga maoy gahatag og kasing-kasing sa mga tawo nga naay pagbati. Pagtuo. Og tanan ni ana. Mao ka na siya gitawag nga kasing-kasing. Gikan ka na siya sa yuta. Ang namati gani nga wala makasabot. Diferensya tang duha. Dili ta pareha. Pero gani kung nakasabot ka mo, nga kasing-kasing, naa ka na siya tag-iya. Dili kita pwedeng mag-uban. Pwede kita magkita. Pero, kung naa ka mo'y katuyuan,
Og wala man gani ka mo katuyuan. Dili ko gusto makikita nga kasing-kasing nga batok sa ako ang kasing-kasing. Kay dili gid kita pwedeng tawgog pareho. Kay naa ako'y gituhuan. Ambot og kinsa na inyong gituhuan. Mao ka na ang akong buti pasabot sa kasing-kasing nga atong gistoryahan karon. Kay dili ka na siya pasudlan. Og kahayag. Kung batok ka na siya sa tinuod nga gistoryahan. Kay gapakaon ang tinuod nga gaistorya. Ang walay tinuod istorya. Nahibalo ka na sila og gisagikan ang ilang pagkaon. O kana nga dili kami angay magunahuna og unsay inyong pangbuhaton. Kay nahibalo ka mo sa inyong mga angay pangbuhaton. Og dili kana kargo. Di konsensya. Sa tinuod gahatag og kasing-kasing. Kay dili ninyo pwedeng angkunon ang mga tinuod kasing-kasing. Nga inyuhang parehaon. Nga batok sa tinuod gahatag niini. Kaya ang kasulatan dili pwedeng ingnon. Nga dili ka na siya kasulatan. Kay mutuo ka mo og kasing-kasing nga mubasa lang. Unya dili mutuo nga kasulatan ka na siya. Pananglitan nga nagsulat ang usa ka tawo. Pasabton ikaw unsay iyang gisulat. Unya moingon ikaw pagkahuman sa imuhang gibasa. Nga wala ako makasabot sa imuhang gisulat. Dili na siya pwedeng pamation o istoryahon pa. Kay dili kana maoy tinguha sa mga tawo nga naay saktog panghunahuna og kasulatan. Klaro ka na nga dili ka na siya sinultihan og tawo nga wala makasabot og kinsa ang iyahang gipamati o gituhuan. Kaya ang tinuod tawo makasabot kini og istoryahan og tinuod. Ang dili na tawo dili kini makasabot og istoryahan og unsay tinuod.
Kaya ug mangani dili ako tinuod sa inyo ha. Kay balo ako. Na pwede ko ninyong tabangan. Kay naa ka may katungod. Nga mo pahilom. Kung dili man gani tinuod ang ako ang giistorya sa inyong tanan. Ang nagpasabot niini. Nawala ka mo mahibalo kung sa'y sunod nga ubabutay sa inyong mga kinabuhi. Pero inyong gipaningkamutan nga maabot ninyo ang kagustuhan sa amahan. Pero dili man ta pwede magpadayon. Nga atong binuangan ang tinuod natong giistoryahan. Dili kita pwedeng magpabutabungol o maglimod-limod sa atong mga kaugalingon. Nga atong nakita. Pwede natong lapasan pa. Ay wala na lain makalapas ni ana. Ug mangani lapasan ka na siya. Naka muna kita siguro. Nga pwede ka na ninyong tabangan. Samo ka na ako ang gipadungog sa inyo ha. Ngangay ninyong pamation kay naamantay mga sakop sa ato ang mga gipangbantayan nga naa sila'y mga hunahuna og pagtuo. Unya og wala na kini pagtuo sa gahatag nilang pagtuo. Wala na may kapuslanan sa inyong mga gipangbuhat niini. Sumo ka na nga. Angay ka mo nga mo. Mutuman sa inyohang mga angay pang tumanon. Nga kung asa ka mo pauli, adto ka mo paulay. Og nakaila ka mo nakita na ka mo kinsa ang inyong gipaabot. Kay ang inyong gipaabot tawo. Nga tinuod sa inyo ha. Kay nakakita yung mga itsura nga ngayon natong respetuhon. Dili kita ngay magtapos
magtapok og lugar nga wala na katay respetuhon nga itsura. Nya karon nga ako ang giklaro kana sa inyohang tanan nga naunta kitay sigurohon nga og manggani nga gusto lang mo mupuyo og lugar nga dili gid ninyo matawag nga inyo ha. Natabo na kana siya. Sauna. Nya ang pagkahitabo niya na dili gid na siya makahatag og kasulbaran sa inyohang mga gipangayo. Kay gihimo na ang tanan aron ka mo matagaan og klarong istorya. Nya karon kay dili man motugot ang kagahuman sa naay klarong pagsabot. Kaya manggani dili na kamo makasabot. Lagi na siya distansya ni ana. Ang distansya niya na mo'y maghatag og otoridad. Naangay ka mong morespeto. Nga ang otoridad hinimo ka na siya og naay kasulatan. Para sa mga tao nga dili motuo og tinuod istorya. Og manggani nga manupakay ka mo sa inyong gipaabot nga mo'y maghatag ninyo og bagong kinabuhi og mutuo pa kamo. Morespeto kamo. Kung unsa ka na siya. Kay tawo ka ng iya mga higala. Dili ka na siya angay sudlon o kagahuman nga mupurma. Og maangkon nila tanan ang dili ilaha. Kaya ako mong sultihan daan. Nagiunhan na mo daan sa inyohang mga huna-huna. Tuldok lang ka na siya. Og magtapok ka mong tuldok. Wala na mo'y gitawag nga pinangga. Kaya ang tuldok na aka na siya pinangga. Naaka na
siya'y gitawag nga gimahal. Kay gisulayan na ka ng tanan. Bisan pa og mag-una mong tanan. Dili magmalampuson. Ang inyuhang mga hunahuna og mga motibo. Kung manggani, wala kamoy pinangga. Kay humanon gayud ka na siya. Hangtod nga dili na kamo manggawas pag-usab og diin kamo gikan. Kay ang inyong pinangga naa na sa sulod sa inyong mga panimalay. Kay wala na mo'y motibo nga magsunod-sunod. Wala na kamoy angay pang pangitaon. Kung kanang tanan inyuhan ang masabtan. Nakagalit parati kay pagkabuhaton o pagkapangitaan pa. Tabangan mo na ako, pero dili mo na ako piling tabangan kung wala na. Sunog na magaling ang isip ninyo. Ang ipatuloy na nagapaw pa rin pwede natong pagka-istoryahan na siya. At ang pagkaparmahan na pagkahuman o pinsaan makalupit o makapilipili kan o niya. Kukdon din nagkaon. Tanaw din ay klaro na kong istorya. Nakakamoy mga paglangan. Ay bago ka mga nakakamoy mga kabilingan. Kung tinagong mag-istorya, maulang agad mo. So ako pa nandit, sabi nga, na bilgan ka na siya pagkaumanin niyo nga mo, lapas pa din mo sa kasulatan. Usa ka uyunan ni ini. Pwede kayo pwede ninyo na pakyason. Ang mamoy mo hatag ninyo o kapahulayan sa inyong mga kasing-kasing. Kung wala naman gani ka mo'y kapuslanan. Kaya kung pangitaon pa na ninyo, kaila ko sa inyo ang mga una-una.
Mga kanana, walay tubig nga ako ang ipagawas. Tungod kay dili pa kumpleto ang report. Nga gusto mabatian. Sa kamoy na ibalo o kinsay na paulin yung tanan. Ito na, namagali kamoy. Nauna nga. Amay na itong pagasturyahan. Sige pa, kaya ito ang tubakon, pamaati sa paggagda din. Pamaati sa paggagda nga batiyon. Pero ang dilim na kong ibalik-balik ang istorya. Ako lang i-play. Kung sa'yo kayo ninyong pagkabatiyon. Kaya ang pangalan na tumoy sa kasulatan na aga na siya ginawon. Kasing-kasing bagong pangalan na pagdili pwedeng pulihan o ilisan hangtod sa kahanturan. Karon, ug mo pagani og patuo kanang inyong mga kasakitan, gamay na kayo ng akuang di istoryahan din na. Ug dili ka mo pwede na magawas niya na namudagahan pa mo. Kaya tayo balo ka mo ng mga ilagda ka mo. Ako ang gitubag. Ang imuhang gipalihap na inyong mga anak. Sige pa, pawin na nato. Ang inyong kagustuhan.
Kaya ako ka na siyang ginapa.